Mayong hapon sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. Salamat sa Ginoo gumikan kay gitubag niya ang atong mga pag-ampo for quite a long time now. We've been praying for a regular and permanent meeting place ug gidala kita niya dinhi sa Barangay Palao. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ni ining taknaa, please turn with me to 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21. And the word of God says, alang sa atong kaayuhan, siya nga walay sala gihimong sala aron kita diha kaniya mahimong pagkamatarong sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, imagine na mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Just imagine nga dunay high-profile criminal sa usa ka nasod. Ilado kayo sa tibok Pilipinas, dako kayo ang iyang krimen nga gibuhat. Unya, dato kayo kining tawhana, ilado kayo high-profile sa laktod nga pagkaistorya. And for some reasons, ang atong presidente muhatag kaniya og pabor. Muhatag kaniya og pabor nga buhian siya gikan sa bilangguan for some reasons. Na unsaon man kana sa atong presidente sa pagbuhat, nga dili maulawan ang iyang kinaiya, nga dili maulawan ang iyang kadungganan, nga dili maligsan ang balaod sa Pilipinas. Unsaon man kana niya pagbuhat, nga dili ma-encourage ang uban nga mga tawo nga mubuhat og krimen. Anyway, mupasaylo man day ang presidente kung gustuhon niya nga buhian ang kriminal, mabuhian man day anytime he wants to. So unsaon ka na sa usa ka presidente nga mohatag og pabor sa usa ka high profile criminal nga dili maligsan ang panggobyerno sa Pilipinas. Atubangan sa Ginoo mga kaigsuunan, mga kriminal usab kita, mga makasasala kita. Nahiilalom kita sa tunglo ug kapungot sa Dios. Mo kini giingon sa Ephesians chapter 3 verse 3. Kitang tanan sama sa uban mga anak usab sa tunglo, gumikan sa atong sala tubangan sa Ginoo. Now, unsaon man nga pasayloon kita sa Ginoo, nga iya kitang i-declare nga inosente, nga iya kitang i-declare nga walay sala, unsaon man kana sa Ginoo paghimo, nga dili maulawan ang iyang hustisya, nga dili maulawan ang iyang kadungganan, nga dili maligsan ang iyang balaod mga kaigsuunan. Well, kana nga pangutana, gitubag kana sa atong teksto. Ug mao gayud kana ang good news, mao kana ang gospel nga atong gimantala sa tanang katuigan nga ang atong buhi nga Dios, ang balaan nga Dios, muisip sa usa ka makasasala nga inosente, mupasaylo, isipon siya nga iyang anak gumikan sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, nga klaro kayo nga gipadayag sa atong teksto sa 2 Corinthians 5:21. Alang sa atong kaayuhan siya nga walay sala gihimong sala aron kita diha kaniya mahimong pagkamatarong sa Dios. So adunay pagbansili, adunay exchange of role mga kaigsuunan. Nagbaylo og papel si Kristo nga walay sala, giisip nga sala, giisip nga makasasala, giisip nga nakasala aron ang mga makasasala nga susama kanato nga nagatuog nagasalig kaniya pagaisipon nga pagkamatarong atubangan sa Dios or pagaisipon nga walay sala atubangan sa Dios. Mao kanay bugtong pamaagi nga ang Dios magpabilin nga makatarunganon sa iyang pagpasaylo sa mga makasasala nga susama kanato. Og adunay duha ka punto ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, the sinless one made sin for the sinful. Ang walay sala, gihimong sala, giisip nga sala, alang sa mga makasasala. Ikaduhang punto, the unrighteous becoming the righteousness of God in the righteous one. Ang mga makasasala nga susama kanato, nahimong pagkamatarong or giisip nga pagkamatarong sa Dios, diha kang Kristo. And may the Lord help us in our meditation at this moment. Mag-ampo una kita. O dear Heavenly Father, we are now about to meditate upon your word. Ug among gipangayo ang pagpanglihok sa balaang espiritu nga sa pagbatbat niining imong pulong
mudangat kini sa kaluwasan sa mga wala pa makabato niini, ug malig-on ang among pagtuog, ma-equip usab kami kung unsaon namo pagpaambit sa imong pulong sa mga wala pa makahibalo niini. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen and amen. Mudangat na kita sa unang punto, mga kaigsunan. The sinless one made sin for the sinful. Ang walay sala, gihimong sala, giisip nga sala, alang sa mga makasasala. Ang atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan, wala gayoy sala, balaan gayod siya. Walay bisag usa ka anino sa pagkadautan nga makaplagan sa atong Ginoong Hesukristo. Gitawag siya sa Biblia nga righteous one, Holy One, ang kordero sa Dios nga walay samad, walay mancha, walay buling. He is altogether perfect, mga kaigsunan. Andiyat, ang atong Ginoong Hesukristo nga balaan, nahimong unod, nahimong tawo, nagpakatawo nga wala mawala ang iyang pagka-Dios. Nahimo siyang tawo aron kabuuton ang mga makasasala nga susama kanato, ug nahimo siyang kabahin sa kining gitawag nato og humanity. He became 100% man. Gipakatawo siya sa usa ka birhen, and he became partaker of the dust of the earth. He became partaker of human flesh and human bone. Mao nga, in a sense, pwede natong tawagon ang atong Ginoong Hesukristo as bone of our bone and flesh of our flesh. Apan ang kalainan, mga kaigsunan, ang atong Ginoong Hesukristo wala gayoy sala. In the most entire sense of the word, balaan ang atong buhi nga Dios. Nahigugma siya sa pagkamatarong ug iyang gidumtan ang pagkadautan. Unsay nahitabo ni ining balaan nga Kristo, balaan nga anak sa Dios? Well, matud pa sa atong teksto, gihimo siyang sala. Siya nga walay sala, giisip siya ingon nga sala ug kinsa ang gabuhat niini. Ang atong buhi nga Dios, ang Dios Amahan, mao ang nag-isip sa iyang anak ingon nga sala. Listen once again to our text. Ang giingon dinhi, alang sa atong kaayuhan, siya nga walay sala, gihimong sala, aron kita diha kaniya, mahimong pagkamatarong sa Dios. So you see, grabe kaayo ka-close ang connection between Jesus Christ and sin. Between Jesus Christ and the sinner. Ang Ginoo, ang Dios Amahan, mao ang nagbuhat niini. Nga ngiyang anak nga inosente, walay sala, pagaisipon nga makasasala sa iyang atubangan, tungod ug alang sa mga makasasala nga susama kanato. Listen to the language of Isaiah chapter 53 verse 6. Isaias kapitulo 53 versikulo 6. Ang giingon dinhi, kitang tanan sama sa mga karnerong nasalaag, matag usa kanato mitipas sa iyang kaugalingong dalan, ug gipapas-an kaniya sa Dios ang tanan natong kasalanan. So you see, gipapas-an kaniya sa Dios ang tanan natong kasalanan. Mao nga gisumpayan kini sa verse 10, ang giingon dinhi, bisan pa ni ana gikalipay sa Ginoo nga mabunog siya. Gibutang niya siya sa kasakitan, inighimo niya sa iyang kalag-ingon nga halad alang sa kasalanan. Makita niya ang iyang kaliwat, lugwaya niya ang iyang mga adlaw, ug ang kabubuton sa Dios mulambo sa iyang mga kamot. Mao kana ang nahitabo sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan. Giisip siya nga sala, gibunog siya tungod ug alang sa mga makasasala nga susama kanimo ug susama kanako. This is the wonderful message of the gospel. Mao kini ang maayong balita nga atong gimantala sa tanang mga katuigan. Matod pa ni Pablo sa Galacia kapitulo 3 versikulo 13, ang gingon dinhi, gitubos kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod, niadtong nahimo siyang tinunglo alang kanato. So you see, si Kristo ang nahimong tinunglo alang kanato. Siya ang kapuli, siya ang substitute, mga kaigsunan. Niadtong nahimo siyang tinunglo alang kanato, kay nahasulat, tinunglo ang gibitay sa punuan sa kahoy. Ug si Kristo gibitay didto sa krus sa Kalbaryo. Gilansang si Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Siya ang nahimong tinunglo tungod ug alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. In other words, adunay pagbalhin. Gibalhin ang atong salaod,
Gibalhin ang atong guilt, mga kaigsuunan. Gibalhin sa Dios ngadto sa mga abaga sa atong Ginoong Hesukristo. Giisip sa atong Dios si Hesukristo as if siya ang nakasala, as if siya ang nakasupak sa balaod sa Dios. Matod pa sa Roma kapitulo 8 bersikulo 32 ang giingon dinhi. Wala siya gihikaw sa Dios kundili gihatag siya alang kanatong tanan. Now kung basahon nato ang mga salmo, mga kaigsuunan, ang sulod ni anang mga salmo, mga tagna mahitungod sa Mesiyas nga umaabot. Tagna mahitungod ni Hesukristo nga umaabot din sa kalibutan. For example, Psalm chapter 38, Psalm chapter 40, Psalm chapter 69, nagpakita kadto nga ang Mesiyas nga umaabot puno gayod sa mga pag-antos. Ang tunglo sa Ginoo maoy iyang gipas-an. He acted as one shut out because of guilt. Gisalikway siya sa Dios, gumikan kay gipas-an niya ang tanang sala sa iyang mga katawhan. Mao nga niadtong gidakop ang atong Ginoong Hesukristo ug ang iyang trial gihiring, wala gayud siya mibalibad, wala miabli ang iyang baba, wala gayud migawas bisan ang usa ka pulong sa iyang mga baba, ug didto sa krus sa Kalbaryo misinggit siya, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Nganong gibiyaan man sa Dios Amahan ang iyang anak, gumikan kay si Kristo nahimong sala, giisip nga makasasala, giisip nga nakasala, giisip nga dako kaayo og sala, atubangan sa Dios. Ang sala sa iyang mga katawhan gipas-an ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, mao'y hinungdan nga ang tunglo ug kapungot sa Amahan napunta sa iyang anak nga si Hesukristo. Well, wala lang si Kristo nahimong halad alang sa mga sala, kundili ang atong teksto klaro kayong nagaingon nga siya gihimong sala. Grabe kayo sa nga tanan. Gihimo siyang sala, mga kaigsuunan. There is a close connection between Jesus Christ and our sin. Giisip siya nga makasasala gikan pa sa iyang pagkatawo, pagkahimugso dito sa Bethlehem, hangtod sa iyang paglansang dito sa cross sa Kalbaryo. Gumikan kay ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo, gitawag kini sa mga theologian nga vicarious. Ang bot pasabot dining vicarious, substitute, kapuli, mga kaigsuunan. Ang kinabuhi ni Kristo kapuli alang kanato, gumikan kay ang sugo sa Ginoo kinahanglan nga tumano nato ang balaod 100% perfect. Kinahanglan nga sundo nato ang tanang balaod sa Dios. Dili nato kana mahimo. Mao nga si Kristo sa iyang pagkinabuhi niining kalibutana, siya ang nahimong kapuli, siya ang misunod sa tanang balaod sa Dios, sa tanang sugo sa Dios. Dili nato kana mahimo. Si Kristo ang nahimong kapuli alang sa mga makasasala. Ug ang kamatayon ni Kristo kapuli usab alang sa mga makasasala, gumikan kay ang giingon sa Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon. Dili kita makabayad sa atong sala, bisan pa og tadtaron ang atong lawas, ang atong unod, mga kaigsuunan, ug pug-on ang atong dugo. Dili gayud kita makatagbaw sa hustisya sa Dios, gumikan kay dautan kita ug ang atong lawas ug dugo, hugaw, dautan, mga kaigsuunan. Mao nga ang kamatayon ni Kristo, vicarious kadto, substitute, kapuli. Matod pa sa Biblia, kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Si Kristo ang nagpaaga sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo. Si Kristo ang nag-antos, nahimo siyang sala, nahimo siyang makasasala tungod ug alang sa mga dautan nga susama nimo ug susama kanako. Mo'y hinungdan nga mabasa gayud nato sa Biblia nga gidescribe ang atong Ginoong Hesukristo as man of sorrows or tawo sa kasub-anan. And he was acquainted with grief. Unsa may hinungdan nganong gikan sa iyang pagkahimugso hangtod sa iyang kamatayon dito sa cross, unsay hinungdan nganong gitawag siya og man of sorrow, gumikan kay ang tunglo ug kapungot sa Dios gipahamtang nganha kaniya. Mao nga mura siya og karnero nga nagmarcha padulong sa ihawan. Nagmarcha padulong sa ihawan
sa tibuok niyang kinabuhi, mga kaigsuonan. Gipas-an niya ang cross padulong didto sa Kalbaryo, bit niya, pasan niya, dala niya ang sala sa iyang iglesia. He was going to the cross, laden all through with his infinite burden, which was laid upon him when he took flesh by the power of the Holy Spirit. Now, isip sakripisyo, isip halad nga sinunog, isip halad alang sa kasalanan, isip substitute kapuli, mga kaigsuunan, tigpasan sa sala sa mga katawhan. Makaplagan nato si Kristo dinhi sa kalibutan, hangtod nga nahuman niya ang iyang tanang misyon sa pagluwas sa mga makasasala nga susama kanimo ug susama kanako, hangtod nga siya mismo mao ang naglimpyo, naghinlo sa tanang mga sala didto sa cross sa Kalbaryo. Natapos ba ni Kristo ang iyang misyon? Nahuman na ba ni Kristo ang iyang misyon? Yes. Before pa siya namatay dito sa cross, misinggit siya, natapos na. Mao nga ang giingon sa Hebrews 1:3, ang giingon dinhi, human niya mahimo ang paghinlo sa mga kasalanan. Milingkod siya sa tuo sa Amahan sa kahitasan. Well, daghang mga tawo, mga bright kunuhay, nga ilang tawgon kini og fiction, tuo-tuo ra kuno, but it doesn't change the fact na sila mamatay ug pagahukman sa Dios. Bisan pag muingon ang tawo nga di ko ana mo tuo ra na, mugna ra na nga istorya, it doesn't change the fact nga ang ilang kinabuhi mahanaw niining kalibutana ug pagkahuman niining kinabuhia, muatubang sila sa Dios sa paghukom, whether they believe it or not. It doesn't make a difference, mga kaigsuunan. Ang giingon sa Biblia, kung atong basahon ang Psalm chapter 88 verse 7, giangkon gayod ni Kristo nga ang tunglo sa Dios gibutang nganha kaniya. Ang giingon dinhi, Psalm 88 verse 7, ang imong tunglo gibutang ngari kanako. So, mo kini ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Na bati gayud niya ang kapungot sa Dios, nga gipas-an niya, mga kaigsuunan. Ug ang giingon diri sa verse 15, Salmo kapitulo 88 verse 15, ang giingon dinhi, gisakit ako ug andam na nga mamatay, sukad pa sa akong kabatanon. You see? Sukad pa sa kabatanon. Ang walay sala, nahimong sala alang sa mga makasasala. Mao kini ang doktrina sa tibuok Biblia. Mao kini ang good news, mga kaigsuunan. Dili nato masabtan katungtoang mga ritual sa Old Testament, Book of Leviticus, nga ang sala sa mga katawhan gibalhin sa inosente nga karnero. Unya ang karnero mao ang giihaw, gipatulo ang dugo, gihala didto sa altar. Mao kadto ang mga ritual and ceremony sa Old Testament. Anino kadto, nagatumbo kadto, nagatudlo kadto sa Mesiyas nga kordero sa Dios nga magwagtang sa sala sa kalibutan nga umaabot ug moupod kadto ang gipasabot sa Book of Hebrews. Dili nato masabtan kini nga mga libro sa Biblia kung dili nato masabtan nga ang pamaagi sa Ginoo sa pagpasaylo sa mga makasasala nga susama kanimo ug susama kanako pinaagi sa usa ka substitute or kapuli, mga kaigsuunan. Kung ang sala dili tako sa tunglo ug kapungot sa Dios, ay walay pulos ang pag-antos ni Kristo dito sa krus. Nganong kinahanglan pa man siyang magpasakit, nganong kinahanglan pa man siyang mag-antos dito sa krus. Kung ang sala basta-basta lang di ay nga pasayloon sa Ginoo, basta-basta lang di ay niyang i-pronounce nga, o sige, mahigugmaon ko, ako kang gipasaylo, unya ang iyang hustisya naligsan. No. Ang tanang pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo na hitabo, mga kaigsuunan, gumikan kay ang sala takos gayod sa tunglo ug kapungot sa Dios. Ug ang imong sala higala, ikaw nga makasasala, mahimo lamang nga dawaton sa Dios kung imong gibutang ang imong pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo nga maoy mibarog nga kapuli didto sa krus sa Kalbaryo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Wala nay bugtong pamaagi. Gatuo ikaw nga ikaw mo'y muluwas sa imong kaugalingon, gatuo ikaw nga ikaw mo'y mubayad sa tanang silot sa imong sala, dili gayon ikaw makahimo niini. Adunay mibarog ingon nga kapuli sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako
ang atong Ginoong Hesukristo. Busa higala ibutang ang imong pagsalig nganha kaniya. Ikaduhang punto, the unrighteous becoming the righteousness of God in the righteous one. Unsay mahitabo nimo ug nako higala? Unsay mahitabo sa mga makasasala nga ilang gibutang ang ilang pagtuog, pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo? Well, ang giingon sa atong teksto, pagaisipon sila nga matarong atubangan sa Dios. Pagaisipon sila nga pagkamatarong atubangan sa Dios. This is really good news. Buot ba nimo nga dawaton ka sa Dios higala nga pagaisipon ikaw nga matarong, pagaisipon ikaw as if wala ikaw nakasala, sukad masukad. Ibutang ang imong pagtuog, pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang atong pagkamatarong. Kung musalig kita kaniya, ang iyang pagkamatarong isulob nga rika nato. Gitawag siya sa Biblia as Jehovah our righteousness. Mao nga kung ato kining nasabtan mga kaigsuunan, maawit nato ang kanta nga gi-compose ni Martin Luther nga nagkanayon, Lord Jesus, you are my righteousness and I your sin. Ginoong Hesus, ikaw ang akong pagkamatarong ug ako mao ang imong sala. Mao nga si Kristo nagantos dito sa krus sa Kalbaryo, gumikan kay ang sala sa mga katawhan gibalhin ngadto kaniya. We are unrighteous. There's no question about that. Dili na sa payang lalisan, dautan gayud kita mga kaigsunan. And yet, matud pa ni Apostol Pablo, we become not merely righteous, but we become the righteousness of God. Wala lang kita nahimong matarong, kundi gihimo kitang pagkamatarong mismo atubangan sa Dios. Diha kang Kristo mga kaigsunan. Kung unsa ang aniya kanato, gibalhin ngadto kang Hesus. Ang atong sala iyang gipasan, ug ang pagkamatarong ni Hesus gibalhin nga ri kanato, gipasan or gisulob nga ri kanato. We become the righteousness. Nga mura ba og the moment that we believe the Lord Jesus Christ, ang iyang pagkamatarong nahimo natong pagkamatarong. Ang iyang pagkabalaan nahimong atong pagkabalaan, ug mao kini hinungdan nga ang tanang nagtuog, nagsalig kang Kristo sa iyang atubangan giisip nga walay sala. Justified. Gibayaw kita sa Dios sa susamang level sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga matud pa sa pulong sa Ginoo, we are complete in Him. We are found in Him. We are recognized as one with Him in righteousness, and we are entitled to possess all He possesses. Mao nga ang gingharian sa Dios, gingharian sa langit, naghulat sa tanan nga mga mituog misalig kang Kristo. Transference ang tawag ni ana mga kaigsunan. Gihatag kini sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako nga libre nga gasa mga kaigsunan. Busa walay hinungdan nga dili nimo kini dawaton higala. Walay hinungdan nga imo kining balibaran. Unsa man mo insist gihapon ikaw nga ang imong pagkabuutan, ang imong pagpenitensya, ang imong paghatag og kwarta sa simbahan, ga-insist gihapon ikaw nga munay makaluwas nimo, nga munay makatangtang sa imong sala. Matud pa sa Isaiah chapter 64 verse 6, ang atong pagkamatarong hugaw nga trapo lamang atubangan sa Dios. Garbo kana higala nga bisan pa og gihatag na sa Ginoo, gitanyag na sa Ginoo ang gasa sa kaluwasan nga libre, garbo kana kung mo insist gihapon ikaw nga aduna kay contribution alang sa imong kaluwasan. Wala nay madugang pagumikan kay ang gisinggit ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. It is finished. Natapos na. Ang dugo ni Kristo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo mao ang nagapapas sa tanang mga sala, sa tanang nagtuog, nagsalig kaniya. Ang pagkabalaan sa Ginoo atong maangkon, and we are accepted in the beloved. So, during the preceding ages, the voice of each sacrifice laid on the altar, sa wala pa miabot ang atong Ginoong Hesukristo, nagpadayon ang ilang mga ritual and ceremony didto sa templo sa Jerusalem. Nag-ihaw sila og mga karnero, daghan kayong mga hayop nga nangamatay.
gumikan kay kadto nga mga sakripisyo, wala gayod makatangtang sa sala. Wala gayod makapapa sa sala. Pero sa usara kahigayon nga sakripisyo ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, ang epekto ni adto alang sa tanang panahon. Ang katong mga sakripisyo dito sa Old Testament temple, ang gisinggit ni adto, it is not finished. It is not finished. Do na pa'y moabot nga Mesiyas. Pero ang gisinggit sa Mesiyas dito sa krus sa Kalbaryo, it is finished. Natapos na, mga kaigsunan, it is finished. Ug wala na'y kinahanglan pang idugang kani kadto, or wala na'y kinahanglan nga idugang pa ni adto. Natapos na, nabuhat na ni Kristo ang tanan. Wala na'y hinungdan, mga kaigsunan, nga maghuna-huna kita nga kulang pa ang gibuhat ni Kristo nga dili ta mosalig kaniya. Righteousness for the unrighteous is God's message to the world. Ang pagkamatarong alang sa dili matarong, mao kini ang mensahe sa atong Ginoong Hesukristo sa tibuok kalibutan. Righteousness for those whose only qualification is that they need it. Righteousness to the most unrighteous sons of men. Mao kini ang gospel, mao kini ang ebanghelyo nga kanunay natong gimantala dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. Ang pagkamataro nga libre nga gisulob sa tanang magtotoo, maangkon usab nimo kini higala kung undangan na nimo og salig ang imong kaugalingon ug imong ibalhin ang imong pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. So nasulbad ang problema sa Ginoo. Mihatag siya og kapasayloan nga wala maligsi ang iyang hustisya. Gumikan kay ang iyang hustisya gitagbaw sa atong kapuli nga si Hesukristo. So nasulbad ang problema. Ang hustisya sa Ginoo gitagbaw sa atong kapuli nga si Hesukristo. Nabayran na ang gipangayo sa iyang hustisya ug mo kini hinungdan nga ang kapasayloan libre na nga ihatag kanato ug madawat nato kini pinaagi sa pagtuo. Ang tawag niini, mga kaigsuunan, grasya. Dili kita takos nga mudawat sa pabor sa Ginoo, pero gumikan sa gibuhat ni Kristo, atong nadawat ang gasa sa kaluwasan. Grasya. Perfection of Christ covers imperfection. Ang iyang pagkahingpit mao ang nagtabon sa atong dili pagkahingpit. Ug ang makasasala nga nagtuo kang Kristo, hingpit atubangan sa Ginoo. Gidawat siya sa Ginoo, pinaagi kang Kristo. Ang pagkamatarong ni Kristo, giisip nga iyang pagkamatarong. Once again, mga kahigalaan, imo ba kining balibaran? Mupadayon bagihapon ka og salig sa imong pagpenitensya, sa imong mga ritual, sa imong pagkarelihiyoso, sa imong mabuhat aron ka dawaton sa Ginoo, or imong ibalhin ang imong pagsalig kang Kristo nga naghalad sa iyang lawas ug dugo, naghalad sa iyang kaugalingon didto sa krus sa Kalbaryo once and for all times, kausa lamang alang sa tanang higayon. Any sensible mind, mga kaigsuunan, mupili gayod nga atong isalikway ang pagsalig nato sa tanan natong gisaligan ug atong ibalhin ang atong pagsalig kang Kristo, and the good news remains the same. Those who believe in Him shall not perish but have eternal life. Busa buhata kini karon dayon higala, kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangayo ang bunga niini. Among gipangayo nga aduna gayoy pagbalhin, adunay exchange. Nga ang mga makasasala ilang ibalhin ang ilang pagsalig kang Kristo. Ug nagasaad ikaw nga ang tanang musalig kanimo o Dios, ang imong pagkamatarong isulob ngadto kanila. Tabangi nga kini nga mensahe modulot gayod sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga katawhan, hinaot nga magapanglihok ang balaang espiritu. And this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa atong buhi nga Dios. God bless us all.